Ano ba daw siyang kaagi karon? Mokining sa kababae nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga, Jen. I love you, Jean. Dante, May chance ka ko ni mo, Jean? kuan, Dan. Ang anong mulimot man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Dante. Kung mo na, kita na. O, Dante. Gisugotan na to. Salamat, Jean, nga imo na kong gisugot. Salamat yun kayo. Naol, nanay uyab. Sapa, uy. Bitaw day, uy. Nalipay lagi ko nga nakauyab na ka. Onya ikaw, kanas amang ka mag-uyab-uyab. Ay na, unya na lang ko, day. Huwat-huwat akong na masaag na ko. Jean, ugma ba? Kuyog ta ha? Asa man ta? Birthday mo ko sa akong barkada. Nya, laay kayo kung ako rin mo adto. Kuyog ta, ha? Sige. Happy birthday, bro! Bro, thank you, bro. Ay, salamat. Miya mo. Oh, miya maligi kay kauban lagi. Ako uya, bro. Si Jean. Happy birthday. Salamat. Dayon mo, Dre. Dali, dayon mo. Aron mangaon. Eh, tagay tayo ni kauman, ha? Oh, sige. Tagay pa ta, bro. Tagay. Dan, mamaulit na ta. Kay pasip mo. Ako mo niya. Okay na mo niya. Lisod pa ayo. Driver ko sa motor. Sige. Bro. Bro. Nahinay na mi ha. Kay napay buhat ng usa. Sige, bro. Amping mo, ha? Jean! Asa pa man ta? Ihatod na lang ko sa mua, Dan. Okay. Naunsa ka, uy. Imo mo ko di kipahunong ang motor. Aka. Nalipong ko, Jean. Ha? Pag-sure, uy. Lagi. Kakong ko. Lain mo ng paminaw na ko sa kong lawas. Unya, unsaon man iniruin. Ano pa si padisgrasya hinuon ta ini? Kuan, mangita sa tawag atong kapahuwayan, Jean. Mupiyong ra kong kadigot ko. Nalipong iguda. Igda sa ko ha, aron mawa ang akong lipong. Oh, sige, Dan. Igda na sa diri, aron makapahuway ka. Ha? Tupad na sa nako ba? Kuan. Ay, Dali. ay, hala, uy, mamiramang gigong. Siyempre, ikaw. Nadahil lang tao din eh. Gusto na ko nga gang na ang atong taganay. Sige, kuwait mo, kay imong gusto. Sige, gang na atong tao kanay. Jim? Unsa ko eh. Ituto ko mga ko. Ikaw ba? Umang tingali ka malipong ba? Unsa ko? Imo ra tingali tong atik-atik nga nalipong ka sa aron makasud ta din nisa. Mura. Tawa mo ka. Huwag ka malipong sa. Wabi tao. Tagaraa, gini mo. Atsawan. Atong swan. Hindi na po. Uy, bahala ka diya. Tana na, mamauli na tana. Sige eh. Umuli na ta. Ay. I love you, gang. I love you too.
Nindutan ninyo tanaw ni Dante, day, uy. Nga naman? Bisag asa lang mo maabot. Magsigira ka kuyog-kuyog niya, sakay-sakay sa iyang motor. Laagay kinatawhana, day, uy. Mukuyog nilang sad ko, kaya mo kung uy. Unya, karos aman mo magminyo. Agad akong Dante, day. Ha? Unsay Manila? Maunagang, madto kog Manila. Mag-unsa magag Manila? Gitawgan ba gusto kong igagaw? Yung pasulog trabaho. Muadto lang ko kay anugon kayo eh. Dako-dako, bisweldo. Mao pa. Tunya ako. Aw, dili lang ka sa atungod. Kaya nagbalik na ako. Magminyo na ta. Anya, kinasama ka malar ka. Mao day gool kay nang naong nimo. Kay nilarga di ay imong gang. O, day. Sige lang, uy. Antos-antos lang. Muli ra bitaw to. Musta man ka diha, gang? Okay na, gang. Nakatrabaho na yung pag-abot na eh. Maayo hinuon. Amping diha pirmi ha. Ikaw sab, gang. Amping diha. O, pabutan akong pagbalik. O, gang, magpaabot ko nimo. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako at ang mga mangyari. Paulit mo sa iyong pagbabalik. Ay, salamat. Human ako sa kong gibuhat. Tawagan ako si Dante. Maayo kay bakante niya rong orasa. Di naman makontak ang iyang number. Sa iyang messenger, B. Oh. Di sad ako makontak ang iyang messenger. Naunsa man ni siya? Basi ki-block na kaniya tay. Ha? Kana kay dili na makontak ang iyang number. Og iya pong messenger, posible nga gi-block kaniya. Pero anong iya man ikibuhat na ako, day? Gano'n man? Daychin, si Dudu ba? Katong silingan na to ba? Naabot naman gikan sa Manila. Nga naman, day. Nakita ko na sila ni Dante dito. Oh, ha? Uyab niyo mo ni Dante, Chin? Oo, do. Pero di naman ko siya makontak. Nakita man ko na mo dito. Oo, Chin. Kay doon mo namang ipuyan dito. Mao ba? Nya, kumusta man siya, do? Naam siya ka-April dito sa Manila, Chin. Unsa? Day, hilom na tay. Mao day, dili na siya makakontak. Kinaglikay na day, siya na ako. Kay may kaipo na day siya dito sa Manila. Dawatan na lang yun, day. Nga dili gid kamo para sa usag-usa. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, day. Maayo hinuon, day. Ikaw nagilak-hilak ka.
Unya siya dito, naglipay-lipay. Mao giday. Alkansi kay ko. Kung di na ko muhilak, uy. Ako na siyang kalimtan. Maayo pa. Ha? Uwan sa'yo na asidante. Mauna, day. Nabalik na si Dante din sa ato. Nya, kuyog yung asawa, day. Wa man, siya ramang usa. Ha? Kumusta, Jin? Ang sa'yo mo tuyo. Ano ba napakita pamangkan ako? Una, mangayo ko pa sa ilo sa kong gibuhat nga pag-black ni mo. Ako itong gibuhat. Aron di na ka na ko makontak kay may kaipo na ka. Um, Dante ka na iwan ng gibuhat na ako, ha? Nagsinaaray ta nga inigbalik ni mo magminyo na ta. Pero imo kong kiblak kay di ay may kaipon ka na dito. sa iluan ako, Jin. Natinta lang ko. Kung saan, layo man ka. Mabawra ka ng katarungan na danoy. Kung likon kang pagkalalaki, kung dili ka huyang, di ka mada. Bisag pila pa kababay ang mutintal ni mo. Kung di anhi ka rumangayog kag pasaylo, gipasaylo na ka na ako. Magbalik ta. Ha? Nayapag ka? Magkigbalik ka na ako nga may kaipo naman ka? Dugay rami nagbuwag. Oh, Nag-ipon to mi pero nagsige sila kita-kita sa una niyong uyab. Mga akong gibuwagan. Kung Jin, hatagi na kong lang higayon. Di pa man tingali uwahi ang tanan. Kaysa tinuod lang, hangtod karon. Love pa ka na ko. Dante. Ang hataki kong lang chance. Maluway ka na ko. Magbalik ta. Dante. Sige na ba? Sige. Pasayloan ta kasi mong gibuhat na ako. Pero kung makasa kapag hindi pag-usap, buwag dayon ha. O ba? O niya. Unsa man. Makibalik na ka na ko. Oo na. Yes! Ay, ay! Uy, ipot ka na ko, uy! Nalipay na ko nga nakibalik ka na ko, Jin. I love you, gang. I love you too. Ito na naman ako. Tungod lagi kay tao lang ta og daling makapasaylo. Gatagan ako og lagi kayon si Dante. Sa pagkakaroon, nagplano naming magpakasal. Sana'y Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.